So karon na atong challenge mao na sa siya ang Bisaya i-translate ninyo og Tagalog to English. Ha? Sige. Oh nya ang nakalahi ani Bisaya Tagalogon ninyo nya Englishan ba ninyo ha? So ang nakalahi ani kay Noted, ma'am. ha? Noted. Oh, noted. So ang nakalahi ani kay inyo sa daang isulti inyong answer sa Tagalog ug sa English usa ko moingon nga wrong, ha? Okay? Okay. English sa mga ibang istorya, ma'am. Oh, premium ani 1,000 og makuha ninyo ang answer. Ha? English sa mga ibang istorya. Una, bayot. Karo di ma'am. Oh, bayot. I-translate sa Tagalog ug sa English ang Ang platito. dami. Paper. English na. Dili. English. Oh, sa Tagalog, Bird. Board nga ana ba? ha? Tito. Wrong. Plate. Ang English, plate. Plate ang sa Tagalog. Float. Wrong. Wrong doha. Masakto tong plate, ma'am. Wrong. Ito. Wrong ang duha. Platito. Tagalog unaha o sa English para di ka maglibog eh. Tito. Tagalog sa platito. Flotato. Ha? Flotato. Wrong usa. Platita? Ha? Platita? Ang English? Plate. Wrong. Wrong na wrong. Platita. Sakto tong platita. Wrong. Next, boy lihang. Platita. Platita ni. Unsay Tagalog ug English sa platito? Tagalog, ma'am? Platita ko, ma'am. Platita. Ang English? Small play. Wrong nang duha. Wala na. Wrong na ang duha. Ang wrong ang Tagalog ug ang English. Lagayan ng sauce. Ang English? Tagalog. Ang English kay tiny plate. Wrong gihapon ang duha. Ito yung plate. Siklo, ma'am. Ha? Siklo. Ang close sa Tagalog. Tagalog P ang una. Ang close sa English una S. Saucer. Ang English, ang Tagalog Platita. Kato sakto ganiya. Platita. Platita. wrong ang usa Tagalog. Oh, pero correct na itong English, ma'am. Saucer. Sige. Duha na yung answer. Platsu. Wrong! Next, Eloy. Sa English, sa SARS. So, sirs. Okay, so, sirs. Ayan, sa Tagalog, Covers. cone. Wrong! Ununanan mo ng kon. Wrong! Usa. Small plate. Ay, ing Tagalog. Tagalog. Maliit na plato. Wrong! Duha. Platito. Plat. Ang ilong niloy. Platitante. Ha? Platante. Platito ba to? Oh, platito. Platante. Platita. O platruya. Platito. Platita lagi. Platita? Wrong! Tolo. Bayot na pa? Ang pancit. Ha? Pancit. Ang sudan niya ba? Yeah. Lisod og platito. Platito. Dayon ang Tagalog. Ilagay mo na sa kabaong. Pumili ka nga ng pancit doon. Ito na po. Ilagay mo sa platito. Tagalog, platito. Platito? Ang English? Sources. Si sources. Ang sakit na. Bread. Sources. Sources ko no. Ha? Sauces. Ano sa English? Ito ba? Ganyan ba? Ito nga. Ito nga. Sakto. Ano mo? Ha? Service. Service? Wrong. Tulo no. Duha. Sources. Wrong. Tolo. Bilang. Correct na yung platito. Platito, ma'am. Answer. Ge. Platito. Platito. English. Saucer. Correct! Ang platito sa Tagalog, yapon. Saucer sa English. Imo kay sources. Marami lang. Okay. Ako may nakatagan to. Game mo akong sentence. Eloy. Ma'am, Imo ang sentence oh. Panaksan sa Tagalog. panaksan. Ha? Panaksan. Sa English, Pinters. panaksan. Plate. Wrong ang duha. Siklo. O, M ang sa Tagalog, una. B ang
sa English? Una. Maliit na plato sa Tagalog. Wrong. Usa, wrong. Duha na, duha. Sa English yung kan. Vidro. Balbakwa. Wrong. Next. Ano sa ito, ma'am? Panaksan. Panaksan sa panaksan kung Bisaya di kay ka. Ano sa may panaksan, be? Sudanan. Kung sudanan ka ng bawl. Ha? Bawl. Ge. Tagalog ng bawl ba? Ha? Bawl. Yan. Mamuti mo. Bumili ka doon bumili ka ng spaghetti doon sa sa karinderya. At bago ka bumalik ang sukli, wag mong kalimutan. Na, Ito na po, spaghetti. Ilagay mo sa bowl. bowl. Unsa man ang bowl? Panaksan. Dili ba sa English, Tagalog? Tagalog. English. Ha? English. English? Ah. Nya, ang Tagalog sa bowl. Ilagay mo na sa... Siguro. Ilagay mo sa... Sakit ito yun. Mang una. Lagay mo mantika sa kawali. At dahon sa manay. Ge. Ang Tagalog? Wala pa kuyrong, ma'am, sa? Hmm? Wala pa kuyrong. Wala. Manger? Wrong ang usa. Wala, sakto tambaw lagi. Ge. Say next claw. Sa Tagalog lang, Tagalog Okay, lang. ang tumoy. Okay. Mac. Wrong. Duha. Ilagay mo sa mantilkak. Wala ko musulti ha, gasay na sakto no ato ha. Ge. Basta wrong ang usa. Ge, boy lihang. Tagalog sa panaksan og English sa panaksan. Ang Tagalog ma'am, wrong tong mak niya no? Wrong. Mik. Wrong. Mok. Wrong. Bawal sa English mo no? Ambot Bawal lang. sa English niya. Nyok. Wrong. Tolo. Eloy. Bawal na. Sa Tagalog kay. Maliit na kawali. Correct. Wrong. Im na gano'n. M. Okay, ang katapusan ma'am. K. Ki. 7 letters. Panaksan. Panaksan ra, ma'am. Ha? Panaksan. Ang Tagalog? Wrong. Panaksan. Panak. M ang una, K ang tumoy. Duha na. Panaksan. Panaksan. Ilagay mo sa Sa sunod sa imam. A. Ilagay mo sa maul. Wrong. Mau. Akin na to. Yeah. Tagalog. Lagay mo sa man. Man? Sakto man. Kasi sunod sa close sa A. Okay, N. Ala, may ba? Man. Blank. Lagay mo sa monkey. Yeah, dali, wrong. Lolo to. Monkey, why mang monkey? Ini sige. 7 letters. Manit. What's up, mama? Mang. Blank. Ang kiyay. Ala, nawagtang nun akong nauna nun. 7 letters. 7 kay ma'am. Oh, yeah, kay Manilas.
Manchik. Wrong. Wala patay. Ball. English, ball. Ilagay mo yan sa ball. English yan. Duha na. Last. Mantak. Wrong. Boy lihang. Bawal sa English man mo. Ito yung monkey. Dol to. Monkey. Monkey. Wrong. Monkey. Mangkik. Wrong ang mangkik. Mangkak. Wrong. Lola. Mangkok. Correct! English, ma'am. English dai. Bawal. Ha? Bawal. Oh, correct! 1,000. Si Bulihang may makanta. Panaksan, mangkok, baul. Dapat ma'am tagang ko tapos ma'am makatagang ko bawal ma'am. Hindi, dapat mataganan nimong duha. Yeah. Eloy, Ma'am. unsay Tagalog ug English, i-translate sa Tagalog ug English ang kutsara. Kawali. Ha? Kawali. Buang. Tagalog. Tagalog na. Ang English, Knife. Knife. Weapon. ha? Weapon. Weapon. Wrong ang duha. Kutsara. Lord, balabagi. Weapon ani magkaon siya oy. Sa Tagalog, Tagalog sa kutsara. kutsara. English, Knife. Naunsa. Knife. wrong ang usa. Kamara ko ato mo sunod na ako. Sa English, sa kutsara na eh. Knife one. Kutsara. Duha na yan. Kutsara, duha na. Ang knife, this big nose. Pork, oy, pork. Pork, oy, pork, oy, kaya ang tinid. Pork baboy. Hala, itusok mo na ang pork. Fair. Hey yo, give me a Ha? Heyo. Kuha sa check sentence oh. Heyo, give me a. Libya knife. Jinder. weapon na yun. Ha? Weapon. Wrong. Tulo. Tagalog, ang Tagalog nga. Pakikuha na nga ng kutsara dyan. Basta. Ha? Tagalog to. Kikuha ng kutsara. English. Mami, give me a spoon. Ah! 1,000. Ha? 1,000. Correct! 1,000! Kutsara sa Tagalog. Ha? Spoon of weapon. Spoon! Builihang! Since. I-translate sa Tagalog ug sa English ang kutsarita. Spoon eh. Kutsarita. Kanang gamay ha, kanang gamay. Kutsarita gyapon na siya, ma'am. Ha? Kutsarita sa Tagalog yapon nya. Sa English. English kay little spoon. Wrong ang usa. Tiny spoon. Duha. Telephone. Tolo. Oh, Eloy. Eloy. Yeah, kutsarita. Nga, ako na. Oh, kutsarita. Kutsarita. Sa English, Little phone. little phone, no? Little spoon. Ha? Little spoon. Usa. Spoon ra. Ha? Spoon. Spoon? Duha. Tayo ganyan. Pero ang usa. Magic phone. Magic phone. Kutsarita. Little spoon. Tolo. Pakikuha nga yan ng kutsarita dyan. Yeah, English. Hey bro, give me a tablespoon. No. Wrong, usa. Wrong ang tablespoon. Wrong ang tables. Wrong ang tablespoon. Sorry. Tables, wrong. Tables. Wrong ang tables. Usa ni answer. Tiny. Hindi, wrong pala ba? Kitchen spoon. Little spoon. Ilis di ang tables. Check itong spoon, ma'am. Clue, ma'am. Clue. Mo na gini na. Clue sa naguna. Ilis di ang gani ang table nya spoon, correct. Yeah. Kutsarita. Kutspoon. Wrong, duha. Puspon ang klase kay kuan. Okay. Boylihang. Kutsarita. Kutsarita sa Tagalog. Wrong tong tablespoon, ma'am. Wrong ang table. Chair spoon. Usa.
Chupon. Sa bata. Chupon mo na. Wrong. Duha. Chupon. Hindi ka kag chupon na. Yeah. Chup-supon. Tolo. Eloy. Wala ko ba? Pass. Chipon. Wrong. Chipon. Karang mo to sila mo, chupon. Wrong. 10 spoon. 10 spoon. Ah. Duha. Basta mo yung kag 10 spoon, check naman. Wrong. Kulo man bisa Oh, naman. tin phone. Chupon. Kulo sa nago naman ba? Ha? Ti gani. Te. Chupon. Tin phone lagi. Tiny phone. Wrong tolo. Tin phone. Ha? Tin phone. 10 phone. Usa. 9 phone. 10 phone. Ang 10 sira. ha? 10. 10 ra? 10 phone. Wrong. Check mo kung tayo ni spoon mo. Ang imuhang N ilisde. T phone. Ha? T phone. Tolo. Next. Builihang, napa? Teaspoon spoon. Ha? Teaspoon spoon. Teaspoon spoon wrong usa. Tipon. No, chipon. Wrong. Teaspoon. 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 Ngipon. Ti Teaspoon. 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 Mansir ka dili. Sir. Barog. Kutsarita sa Tagalog. Tipon. Tagalog ba? Oh, kutsarita sa Tagalog niya. Tipon. Teaspoon. Teaspoon? Teaspoon. Teaspoon. Asa tinod? Tea niya spoon. Teapon niya, teaspoon. Tea niya spoon. Teaspoon. Wrong. Teaspoon? Teaspoon. Correct! 1,000 pesos. Teaspoon. Dili, tablespoon. Sige na, kag barog-barog ya. Atas na. Wait, pa na yun. Oh. Pangkuhan niya. Next. Pang Tasa. Tasa. Mm. Tasa. Tagalog tasa. Tasa. Okay. English. Basta ganyan tasa. Wala ayaw. Ako dahil pang kasi ang. Tasa. Basta ganyan tasa lang. Basta tasa pang baso. Kaf. Cup. Cup. Kapitan Kaf. kap. Bakap. Ha? Go pa tiri kap. Cup. Kap. Kap. Spelling. Ne unggoy kap. Spell cup. C-A-P. Wrong. C-U-P. Correct! 1,000. Next, Eloy. Yan Eloy. Sayon Rane. Okay. Antay mo daw. Kutsilyo. Agoy, knife. Tagalog pa. Kutsilyo mo. Ha? Kutsilyo. English. Knife. Spell knife. G-N-I-F eagle. Correct! 1,000. Just like a knife. Aboy lihang. Pitsil. Sa Tagalog. Jar. Pencil. English. Jar. Jar. Wrong. Sa. Water tank. Duha. Water tank karon. Wrong. Duha. Water can. Wrong tolo. Ringkan. Wala Ha? pa. Wala pa. Yeah, pitsil. Pichil. Sa Tagalog, Pichil. pitsil. Pencil. Ah. Pencil. Ge. Ano sa Tagalog? Pitsil? Pitsil. Oh, ge. English? Georgius. Georgius. Jarjus. Jarjus? Georgius. Ansa? Jarjus. Wrong. Tangalan mag-juice. Ang jar. Sa. Clue. Ha? Clue. P. Pintel. P or pwede na sa G ang una. Jar. Or gender. Jar? Wrong ang jar. Gender. Siglo, ma'am. Pitjer. Pwede P, pwede G. Pitjer. Wrong. Pitjar. Wrong. Pitsil. Pitsil sa Tagalog. Oh. Sa English, Pitsil. pitsil ragapon. Wrong. Ako sa. Usa. Onggoy. Pitsil. Nainaw na ako. Okay, ari lang to sa konbe. G ang una. Jar. Jerk. Wrong. Oh, wrong. Duha. Tulo ra ka litra. Ha? Tulo ka litra. Jar. Jar. Wrong. Jur. Juice. Tulo. Tulog ka dito, ma'am. Ah. Four.
Jer. Dili mo ka jar. Dili. Jer. Wrong. Jor? Wrong. Duha. Jor? Jor. Wrong. Buta na, bumalik ko. Jor? Tama ba? Wrong. Dili, giklaro ra dako. Oh. Asya mata nga mag-check. Oh. Jer, duha na. Jor. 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 Dili ko jer. Okay. 3 letters ra. Jer. Ah, wrong. Joke. Wrong. GOP ba? Wrong. Jack. Joke. Joke. Jack. Wrong. Jack. Mamaog. Tingog sa ja. Ang tumoy lang. Jap. Wrong. Duha. Jasa. Wrong. Talo. Jag. Correct! 1,000 pesos. Nakatagal na sa Tagalog.